buntag may udto may hapon ninyo tanan ra mga bayot kung asa man mo nahimutan karong adlaw may paglantaw sa ako ang video. So for today's video mga bayot, tubanin na po ninyo ang inyong sidingan diri sa laing planeta aron malingaw-lingaw pagid tawo ni siya. Watara ko mga bayot, sayo kay gadungag ako ang ugangan oh. Galuto siya anang kuan siya, gidungag niya ng luto or bugas, gidungag niya daang bugas. Then garas pa siya og carrots, dayon iyang gilat-andaan ang karning manok, then iya ning gigisa og butter. Diba? Lami kay na siya mga bayot, tilawan na to. Lami, gusto akong ugangan magluto ba siya? Lami good kay butter, magulang iyang igisa. Yan, nagluto po siya salad mga bayot. Oh. Ang iya gigama, cabbage na siya, gibutangan og carrots, gibutangan og kanang ang sana atsal. Then kanang atsal mga bayot, dili na siya hang, then parsley. Then gibutangan na niya gamayng olive oil, then asin, paminta ug turmeric powder. Kana mga bayot, wala giagi og luto ha. Fresh gina siya. Dahil nipalit po day akong ugangan dirig pan mga bayot. Kaning pan na duha ka klase ni siya. Kaning usa nipis, unya luyat-luyat pa. Kaning usa dako, unya gahi pa gyud. Mao ni ganahan sa ko ang magagupa ni kanon nilang tagobkob sa ilang baba. Dan dire maghimo na ta sa tuho ang mahiwagang recipe. Wa na ta mo pakita og giunsa na ko na pagdunod. Basta kay ako ang giluto, mo ni ginitawag nila french fries. Ako ra din ang gipainit ng kalhag, gisunod ang idibol. Pagkainit sa idibol, akong gilunod ang in-slice nga patatas. Pagka half cook na sa patatas, akong gilunod ng lahing color nga atsal. Dayon akong gisunod ang gamayng hiwa nga onion. Gibutang ag asin, paminta ug turmeric powder, then ukay-ukayon. Pabuto na lang nato ning maluto karon aron haunon. While magpaabot ag maluto ito, dire mag-andam ta dire sa tuwang lamesa. Kay sigon pa sa kuwang bana. After 10 minutes, manguli na silang duha. So dali-dalion tanig prepare dire. Kay aron inig uli ato nila, diretso na lang sila lingkod. Akong binhi day mga bayot, wala ninyo nakita kay tuwa sa iya ang mahiwagang tati, gadula silang duha. Human ato na po ning i-prepare or ibutang na po nato ni sa mga yahong ning ilang kalanon. Kaning binuhat sa akong ugangan nga lami pa sa dabong. Kay lahi-lahi manggod po ning gulayan ning iyang gipang sapsap. Onya gibutangan niya olive oil. Mao nang lami-lami ni siya kanon. Isunod ta nig butang ning ilang ginatawag og panish. Kung sa man English pa cheese. Kaning cheese sa mga bayot murag wa ganahe si Celestina sa baho. Pero ibutang lang gihapon nato ni dili ta mo likramo kay dili man ako imukaon aning kalanuna. Kaning cheese og partner ni mog pan kung akong ugangan try mukaon ani okay na kay na niya. Pero ang ako ang duha ka kagupa kinahanglan sunog na karne sa usa ka adlaw nga ikisap-kisap para matulon o masulod sa ila ang tiyan. Dito city ang ako ang ugangan ganina himpalit pa daw siya ning kalanon nga gisagulan og lubi. While galuto ko gidunda day ko diri sa kuwang binhi. Sabay ingon og mami, I'm hungry. Giingnan na lang po na ako paabot lang dira kay wa pa na maghikay ang imo ang mami. Mao nang gapaabot na lang na siya murag giugbok nga pusti. Human og kaon na mo mga bayot maningon ako ugangan nga magluto kuno siya og kalanon. Unya si Celestina bisag wala siya ing nagpatabangon hala tabang-tabang gyud. Kaya ron po ingnon og magkahibalo og buutan po ko nila ba. Pero ang tinudan ay plastic para bako sa plangganang gamay. Pero charot-charot ra ning ako buutan og manggitabangon biya po ko nila. Kaning ako ang gikuso-kuso diri o kaning ako ang gibira-bira diri. Leftover na mo ning pagkaon, charot. Ako ning gamito na ko ang baligsing kong utok, kaya to ning ipalaman aning iyang ginama nga kalanon. Kayog dili na to ni teknikan dire, kaning kalanona mapunta na po ni sa basurahan. Unya sayang kayo mga bayot kay makaon pamaning sudana. Before din ako ning ipaligid-ligid din hining do, kinahanglan pa nato ning hilamusan ning lamisa dire. Ang gigamit na akong panghilamusan na, kung sa ilang lingwahe pa, kamor. Og sa man English, flour. Pero sa amo ang pangalan, harina ni mga bayot, harina. So ako nang gibudburan dira og harina ng lamisa. Kay aron dili ni mo pilit ning ato ang gipatag-patag dire. Aron sayon ra po nato pagbali-bali ani. Kayog dili nato nahapulasan dira og harina mga bayot, naingon jud na siya og bubblegum dirang naugmaan. Human og butang nato sa ato ang palaman. Ato gihapon ni siyang takluban. Dayon pislit-pislito ng kadaplinan. Aron masira, aron di na mubukaon niya, inigluto na nato dito sa idibol. Maayo kay kuan nimo patag-patag mga bayot kay manghimuay ko sa una sa amuha og keeping. Kaya nga ko ang mga ginikanan kaniadto. Daghan kayog mga salag-on nga tinanom. Kay ubay-ubay biapon ning mga baba nga iyang pakanonon. Mao nang nagkugi gyud sila sa una og tanom. Kay ug wa may bugas kaniadto kanang mga salag-on makatapal-tapal na sa kagutom. Pero karon mga bayot kasagaran sa mga bata wa na kailaw kung saingan sa kamanting. Kasagaran nilang nahibawan burger, hotdog, nuggets, french fries, chicken joy. Unya pakapinan pa gyud juice. Kami kaniadto og uhawon. Dali-dali dayog kat-kat sa lobe kay mainom og sabaw sa butong. Maura gyud ay nahibawan
ibaw ang juice namo kaniadto. Kay sa bukid manggod pod may nagdako. Makainom ra mig juice ug madto nami sa lungsod. Kanang gitawag nilag ice juice nga gadaghan ang ice ug asukar kumpara sa juice nga powder. Pero no choice mi kaniadto mga bayot kay wa man mi ref. Ug unsa among mapalit dito sa lungsod, mao ra poy among kanon. Partneran dai usa ka syakoy usa ka binangkal. Aw tul-i daday galukot namong tinae. Sa pagstorya-istorya nako mga bayot daghan akog nagama. Ako din gibutang diri sa fan. Dayon nagpainit na day kog oil dinhi aning machine nila dire. Kaning machine mga bayot bisag di mo mangutana lami kay nilutuan og fried chicken or french fries og kanang ginatawag nilang chicken nuggets kay dili gyud mapagod. Igo-igo ra mo brown then luto na dayon. So ako na din gitagsa-tagsa diri og lunod no. Kay aron makakaon na ning ako ang bitok dire. Ato una galuto mi ni dali ra kay nahurot kay giganahan og kaon ang ako ang mga kagupa. Ang uban diyan ning palaman, potato, saging ug katong karning manok nga ako ang gihiwa-hiwa og ginagmay. So paabuto nang nato na drag mo brown mga bayot. And ma brown na dayon ni nani nagporma. Pwede na nato ning hahonon then ibutang nato aning platito. Kaya to ang kanon. Kaya kung may galuto aning hauna, ako'y udang mutilawan ning kalanuna. Bisag init-init pa mga bayot basta ibutang na nako sa kong baba. Agwantahon kay aron makakaon. Kani nga akong gitilawan di ay ang palaman, saging nga lakatan. So diri na ako tapuson ako ang sensibility karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Kay nagmanya na niya akong binhi dinhi.